Good morning mga kamards. Today's vlogs is maglinis mi ka sa garden. Maglimpyo sa Bisaya pa. Nagdakog takore kay mga pemi dire, mga snack nya magbungay. Pero akong trabaho jud ari sa nagsigil lang kog haling. Wa pa ko kabungay. Ngapi. Nagdajud kog takore og sanyanday kanang naay takangan. Kalan. Mo ni akong sa una pa jud mi nag-uban ani diri sa garden. Dai ito pagtago na ng kuan. Oh, mo jud na akong kinakaubanan sa una din sa garden. Among grupo nya ang tulowa diha. Init kayo ni bukaw na ba ni? Ay wa pa. Kumaya rag tubig. Jabo-jabo man di ay. Kaya akong buwakan. Limpihonon kayo. Pinasinaw yun na yung agi. Sa una pa dyan na sinawon dyan yung agi kay. Arong dugay mabalik. Kamay nalay buwak na ngayilo sidya. Ngayilo man na day. So, diri ang tikas. Andom dyan ko so na nga kinadagag buwak diha na pita o. Kinadagan ng buwak diha sa akong little forest. Karon, nadaog-daogan pagbagyong audit, wa na hakwat. Mga tao na naghakwat katong nangahoy. Wa na pagtunga pas buwak, kamay na lang. Namatay na. Hilak ko ka diyan. O, magpabida day po ka, o. Ini mo ni si Coco akong alaga. Nag-asa dyan ko, naadyo na siya. Kuyog dyan. Coco! Hoy! O, kana. Tahin mo niya akong alaga ba? O, patutog na yun. Si Brownie. Di, Janice Melinda. Uy, naan pagang video. Kauban ni na ako, yapon. Kaya mauban man po ni siya na ako. Kaya ako matagaan po bahin o naay. Pagkaon o snacks. So, off ka muna tayo. Sa Tagalog, Bisaya, sabot on. Good guys, para manilis kalag-kalag. Karon. Wala may atim.
I be pumping the cha cha. 1, 2, 3, 4. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap. Let's go to work. Sumayaw, kalubay sa nimlawas, labi ko natalibong, ay pakiduk-iduk papagat, titik sa ni mga sikil, labyag sa ni mga kamot, labi na at puntatya ang tukal, waray linikagan. Sabay sumayaw, kayo ba'y sa nimlawas, labi ko natalibong, ay pakiduk-iduk kapagat, titik sa ni mga sikil, labyag sa ni mga kamot, labi na at puntatya ang tukal, waray linikagan. Kayaon paringig-lingig, hanyaon pauroy-uroy, ay pagkat paliad-liad, nagpatuwad-tuwad. Hala, tikahibirahi, tsak-tsahin, kay bayan sa buwas, waray na good man ini, salit-saling abuti, bagkuran sige, bisan pa maibas, bulong man sini. Hala, tikahibirahi, tsak-tsahin, ikibon man bubot kang tudak-tudahin, kay basi karaharan, paris superbi, sumayaw sa pwede. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap. Get funky with it. Clap, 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 clap. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Sumayaw, kalubay sa nimlawas, dati ko natalibong, ay pakiduk-iduk kapagat, titik sa ni mga sikil, labyag sa ni mga kamot, labi na at puntatya ang tukal, waray linikagan. Mayaon paringig-lingig, hanyaon pauroy-uroy, may pagkat paliad-liad, nagpatuwad-tuwad. Hala, Eh, kasamot tag dako sa bilbil. Masiga. Salit-saling abuti, bagkuran sige, bisan pa maibas, bulong man sini. Nalawa mo Jennifer na apil. Palado ko. Ready man. Labrak langit at babaw to ah. Langit na na. Di ba ka nang sa kaon? Di abot ito sa tumoy. Wala na mura. Ato sa Alicia kay mura na to sa langit na. Sa mga ani pa ba imo? Last brownie. Jennifer. Din. Kali ka dito ko. Na guys, inom sila kape guys. Get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Everybody get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Nintel si Get your drinks up. Nintel si ko ano Jack at saka si Buha ko. kagabi na may sunod na sumsumang ginkuha ni kumpare. Sarap ba guys? May adubong ang manok, tinadubo sa lubi. Mag-input yan
sa itunaw na. Ayan, ingog ng halas din. Huwag kayo na utaw. Brownie out daw, lagi ko. Sada ka. Diyan ka nagkulo-kulo. Iya, gasangag kita kato sa kuan nagsangag man na. Mais. Hindi style kay deep fry no. Kita kay gamay ra mag-uwi utang. Isa kay daghan. Lami dali ra din. Mas lami ito kay